Yati ka, makapunga. Ano man nabuhat mo muna? Abi ako kapunin. Si Vinci mang guro na. Sa problema ni tauhan eh. Ada ulon daw. Daw sa katon. Gay ko gugikan taon. Gahi ka, nya wala namatay. Dapat namatay ka. Sa tingin maguna ako ni Gyukaut, kayo masaliog di ko kaginawa. Ay, sayo pag ikuga dapat sa liog to. Sa di problema ni mong gikog-gikog man ka. Dili ko niya lab taon. Ganong nakaingon po kang dili kanya lab. Alangan, wamang kunya gimay dito. Basig na ito siya ilain. Inatay ka tol. Moro na ninungdan. Wala ka gimay de. Ikog-gikog ka. Nako kinang problema tol, kay lab kay nago siya. Minatay ka tol. Wala man ganay kung gaingon niya ako ang uyab. Naay kaduwit ng TikTok. Naikog maigugma tol. Masakitan man gani kog maga-elit kog profile ilike ra niya. Unya maga-heart-heart anang lain. Buha nga kay mo tol. Kanang butang nga imong gibig deal. Ah. Kung mamatay ka ra tol. Ano na agasto kay na tol. Napay kabalsamar 30 mil. Lungon 25 mil. Pa-snack ka ng mga tao mga bijili mo. Mga biskwit 5 mil. Bulak 10 mil. Asa magkana? Mangula patagpuan. Mga lamisa o kuha ni kapitan na to. Bangko. Oh, mga hago may ana. Magpakalot pa may ana yung lugganan. Oh, ano na agud? Dili na akong problema tol, problema na ninyo. Kamu na magkaigog, ilabay ba ko ninyo, ipaan ba ko nyug sapa, itambog ba ko nyug langaw, ipakao ba ko nyug giro, basta malipay naman mo. Hindi naman agad at tigabot ito ginala tol. Wala problema na ako na. May pa mo gasto na laman tag-inom. Ang long neck, 120. Piste, 25. Dice, 3. Napay mga pulutan. Ako ni balas pulutan, ako iro dito. Bunala na tutong ulo ato. Asa mangiruan ni mo ato taon, katong kagiron nga gahukas. Utol, katong iro na mo nga, kuan, kagiron. Susuruyan ang dapline, gilangaw, matay. Crispy na kayo itong panit ito. Hupak na lamang kaskilid ang tutol. Saba na kayo 200 ya? Ay tiglimon. Di ako 50 tulo, ipalit na naman ni gas, daubi na imong iro. Uy, kanay, 50? Okay na na eh. Naman po sila Rodel, si Dario o si LJ, madugang mo po to. Sige, tala. Magaino po ko sa ko magayikaw. Sige tol, ako tawagan silang LJ tol. Oh, hello Jay. Alin na dire, nasa kitar itong migo. Maglibre inom. Uy, oras na ako. Oh, nanao. Na, inom ta. Pero mga matay. Nanato mga palahubog nga barkada. Saan mahuhay ka ba? Ako'y hawag ni Star Layong. Sige, shot. Tirada nato karon. Basta kay inom jod, inom. Stisa, buang. Murag pong pataya. Mura naman po ni nag-burst re. Murarag Bear Brand. Mura man po Milo di ay. Mura mag-tsokolatig ting kalag-kalag. Mura raman og kaning Nature Spring. Nagibot ngan og white sugar. Wa may lasa? Dat, walay lasa? Gikubid na kay kadayro. Tagaay lamang ko ng kubid nimo. Kaduwang round. Kabalong mo ba? Matay. Chicks kaayo ba? Lami ka pagkababasi sa tinuaw. Kaya yung anak pa na yung pao. Tay, makasearch mo? Facebook? Facebook, search niya. Lami ka tinubay. Dugkang pa imo kay inana o. Basta kayo makita tinod mo ba? Di gani nakag-react mo. Wow. Wow. Kisa may di mabuang anak ba? Nabuang ko na. Last round. Hello, imo na ni tol.
Bay. Tiksi sila ni si akong uyab ninyo nga. Di na ako kaginawa. Tiksi. Ay, tawagin naman. Ignag, naliksan ko. Tawagin. Sakit kayo na yung gibuhat bay nga di ko niya imay di tinubay. Nakontak na tol. Kontak na? Oo, na tol. Sige, magtawag ka. Okay na. Hello. Alabyo bang minataya ka? Bisa ka ng ultimong alabyo na ka o di ka katubag o kalabyo to? Minatay jud kang bayana ka. Maadyo lamang kag kana imong mga barkada nimo? Minatay ng mga barkada nimo? Hello. Alabyo. Minatay jud kang bayana ka? Na. Bisa ka alabyo to di ka katubag? Minatay. Bisag may di juga kamay din akong minataya ka. Aw di ka mutingog ron. Magapakamatay ko. Ako di bag mo sing motor ring. Talasong lagi gubak ka indala madasmag lagi nira. Hello. Alagi ibag mo sa kinako na eh. Kamu tubag lagi ron. Mora na akong gikayo unta minataya ka kanang alabyo tao. Pero alabyo to di ka katubag og panakaw. Alabyo. Ang minatay sa jung kadi ka tubag og alabyo to nako Roy. Ibuga mo may din ako. Adi ibag mo sa kuning motor lagi ron. Abri mga bugto ning kable ni manubila na ron. Pus lamang di ko nimo. Kuan di ay wa kay gugma na ka. Ibulo kayo ko. Man ilagi ni ron. Bakay na nga sala ni akong motor ning kasada ron. Yati, mabanakin ninyo diha. Puklas ta mga entry hole ani lagi. Hello. Natay mo ning. Alabyo. Wa pagyapon makarecover ng uyab ninyo bisag nakainom na mo. Alabyo na ako minataya ka. Sa man naman ta na eh. Minatay ka. Sige, ilog naman ka ng mga barkada ni mo. Mga minatay na mga barkadahan na. Ha? Kaabot naman na. Ganahan mo mga matay di ay? Okay, wala ko tinuron. Nangasala mo kapil runog. Sige. Kung Punta to ko. makagipangita ninyo ha? Bahala kayo mo ha? Ganahan din mo mga matay mo? Ala! Ala! Ganahan mo ka mo mga matay mo ha? Ala! Sakay! Mga matay ka na! Sakay! Ala! Sakay! Uy, isa mo na! Ganahan mamatay! Pagtarong nila! Mga matay ka ron! Pagtarong, mga gunit! Gunit ha, gunit! Matik yung lima! Na Ben, Unsa man? Ganahan ba ka mamatay? na, nakamupo na ko Ben. Di na ko na magapasan ng mga babae, hindi mo may din ako, di na ko. Wala ko tag ilan nila Ben, di na ko. Ano ko Ben, mamatay ko na. Undang ka na, di na ko. Okay. Nawasan ka, yate. Okay, yate ng tilo kundi. Lapil ang krang. Patay kita ka. Kurang na bali. Nahinagom dito. Saan ako magtinda kintawan eh? Saan ako tinaryo? Sakit kayo. Nahuwasan ko. Kawasan ang kumuha nga. Iyak na siya. Yate, ikaw ano? Kasunod na ano? Ano taon television? Lagaw? Malagom. Hindi kayo naisunod ang pagana. Naisunod. Lagaw silo.
Wala ko man naisulod na araw ng napi ito maso na lapat. Gabi ko mo atras ng tiil. Galang tadi ka. Oh, ganito mo atras na nila. Tumulong ka ng ibo ba? Awasan niya. What's up mga mamarang? So karang shoutout na din sa YouTube. So shoutout Joe Phil Daligdig, Richard Pactis, Lassie Tambay, Cheris Sumit, Creative TV, Jin Lusabio, Bebe Faustino, Belinda Sibilia, Nedilen Sumatra, Liak Cute Dimples, Kuya Joel TV. Shout out. Shout out Nictarios Castillo, Carmi Mix, Bangas TV, May Junior Bunda, Cristina Menyosa, Javier Perez. Shout out. Shout out to Kian Gadista, Vincent Kyle Acopiado, Joe Halanas, DSV Viners, Gisiri Labrador, Astig Vlogger. Yang Inocencio, Melodzin. Shout out Q815 Clothing and Custom Prints Jitli. and Jitli. Shout Jitli. out to Jima Pahinte. Shout out sa mga solid supporters, Sina, Rinlin Aguilar, Christine Joy Vincoy, Ivy Arong, shout out Sigihor TV. Shout out Sigihor TV, solid supporters hashtag Mamarang. So shout out to tanan. Aldi Watson, Aljon Juban, Alvin Daniel, Beninor Aguilar, Vilmar Oro, Brenda Badiles, Cesar Sidel Gilay, Chichi Calbes, Patabang Iroy, Christina Kaulawon Carrego, Christine Joy Vincoy, Dario Calyaw, Emilian Villegas, Gangski Mendoza, Glami Emping, Ibis Arong, Jimboy Pakore, Janice Harden, Gianisek, Jimre, Jeremy, Diagone Ale, Giselle Bulawan Balentos, Jake Kalimbo, Jocelyn Magallanes Maslog, Juname, Gindusan Agligay, Juname Ibanez, Virtus, Jorlan Mandam, Jubin Dula Painte, Justin Maghanoy, Kimiat, Kyle Miles, Lyra Belita, Lovely Redewine, Lovely Disgomanyo por Los del Kitay, Malome Montesilio, Milo Jane, Tag Fernandez. Yo, Taute Princess Kati El, Queen Strixie, Queen Rica Sason, Renlen Aguilar, Rodelo Ilongso, Rolet Zen, Sigitarok, Steven Simon, Bellaros, Bex, Kayman, Losa, Vincianos, Susanets, Bergo, Fernandez. Samarto, tanan ka pa shout out. shout out to T. Dilindola and Jima T. Killersan. Big shout out to Q815 Clothing and Custom Prints and Jitli. And Chip Charlie Tan Escobar. Timaras Cafe. Kapeng Giguyod. Cafe di Goyod. So, I want to congratulate Christina Kaulawon, 200,000 followers. Sige, shout out Jack Tabura og si Kinit Bakayan og si Rubinik Banilaw. Shout out Torpe, Lapipista. Shout out naman taga Maria. So mo rito tanan guys na og salamat sa inyong suporta, guys. Kalimot sa pag-subscribe, pag-click sa notification bell para ma-update mo sa mga upcoming videos na mo. So, kung ganahan ka shout out, comment below with hashtag Mamarang para shout out ana. Dayon, follow sa mga social media accounts, TikTok o Facebook. So, hari na tataman, no? Kabar dito tanan, hashtag Mamarang. Sigihor TV, your greatest weapon against stress. Peace out.